Arnold Bustamante. Duha ka mo number 1 diri ron. Duway na police ug duway HP. O puro number 1. Duway nag number 2. Okay, number 1 dyan eh. Si Benji Talisik sa Sunstar Super Balita. Ah, Sunstar. Balita ko. Si Hari sa Julius. Julius, ano ba na niya ha? Ah. Oh, si Julius ba dire? Oh, ano niya ha? Akbang sa. Dili kapi kopi shop. Pisap. Oh. Julius. Mura man eh. dire. Mas lungsod pa man kaysa dito sa Ubos. Malungsod lang. Okay na. Okay na. Ah, parehas paglis. Parehas paglis. So, diya na karon sa may Transnational Highway, no? Sa Sitio Mayana, Barangay Gaas, no? Lungsod sa Balamban. Kini subay ang kalihukan karon mga higala, mga ka-super. Papahigay ni Oga kaning kuan, kaning pagbutang og toolboard, no? Pagpahibaw nga sa mga riding in public nga mo ni ang mga nangamatay, mo ni disgrasya, mo ni ang mga ihap sa gidaghanon sa kani mga naangol. So importante kayo do mga higala nga kaning kuan, importante gyud mga higala nga mahibaw ang sa katawhan kung unsa o pila ang gidaghanon sa mga nadisgrasya diri kay dito pita no matupad sa kapitan diri nga maabot sa 7 dili dapita lang kani nga dapit no kanang gibarugan diha no. So kung di ka maghinay magdinanghag ka wag yun. Thank you sa pagkakita. Ada mo dia sport bisul ba? Dong, kada ko no si kuano, usa mo ari siya? Ah, sige paboton ta karon. Kanay representative sa kwan. Kap kaning kon kamo dili na pita kap pito lang napatay ni kay diha lang napita. Ah, pito na napatay diha, napita. So grabe gid mga disgrasya diri Grabe mga recorded na to histor pito. Recorded lang. Pero wa pa ilabot atong wala ma-record sa una. Mas daghan na gyud ug imong hunaw-nahon murag di lang kay mga kapis gatos ang namatay na diri napita. O sa diri gas lang. Oh, gas lang. Wa pa ilabot tong ubang area. So kanang ibutang ko nga tool board kap dako din taba pahimanglos katawhan nga mag-igmat sila maghinay kay mo na ginagano kung di sila maghinay maapil sa lista diha. Oh, sigurado yung ma-appeal kay 32 base ika 33 sila. O diya, mapiang sila. Ika 76 sila. Mapiang sila. Kay og balis ka sa kap do labing nan minteryo og ospital. Oh, nya in fact kani adunay ni suggest nako nga mga tatag donation nila sa Jima Funeral Homes o sa Compassion Funeral Home sa Balamban, mangayo ta og lungon ibutang nato diha, free ang lungon. Pananglitan ron og naay maaksidente, pwede na ibutang dayon. O nya replace na sad og lain lungon na sad. O dito na. Okay, nindot na siya kay free man, mamatay ka, free gud ang lungon kaysa may So, dili ka nang mamatay nga free ang lungon. Kap wa pa mo sa ang Jema og ang kaning kuan. Wala pa. Istoryahan pa So ta. gwapo na no mga higala kay og naibot ang lungon diha no. Ang lungon diha libre. Sa mamatay ihatag dayon automatic wa na bayaran. Oh. Abro liman. Daan. Pwede ba kung Gustong pagkamanta daan. Ang problema na ang kuha lang ang mobile sa bar. So mani. Kanang kuha ni mga pinisik nga kaning pag-record kay wa man tay live dali pa sila mahigala. Wa signal nga na po ning network no. Salamat kayo mani pinaka kuan unya lagi ang final kaning final showdown. Sugod na? Okay. Sir, gamay lang sir. Dako din tabang sir no sa mga sa publiko nga magbutat ang toolboard ya para mapaabot sa kataman nga mo ni ang usa kay importante ang kinabuhi gid ay. Yes, ako kay tabang no. Actually no, I would like to express my heartfelt appreciation and gratitude kay Sir Cyril Velasco
through his initiative no na kaning project kay nadala gyud into fruition nya because of the alarming increasing numbers of road crash incidents no that kanang involves mga cause due to reckless driving kanang mga defectives mga brake lights nila mga malfunctions o kanang mga tawag og mga road users pa mga motorista na to. So mo to nag-initiate gyud si Sir Cyril aning ato ang project no. Hopefully then actually ang highway patrol group pod kay nag-sustain nag-implement gyud strengthen ang among operation mo gitawag Oplad Lampat Bitag sasakyan wherein para ma-promote ang ato ang gitawag og road courtesy and discipline sa mga motorista no. Gi-implement gyud nato ang kanang gitawag og Republic Act 4136 or related traffic laws kay for the information of everyone no. The road crash deaths kay fourth leading cause of deaths na diri sa Philippines nya number 1 na siya sa mga children of young ages from 19 to 39 years old. Mo na pinaka number 1 na cause of deaths yun. Mo nang di ni siya basta-basta. Mo nang alarming instansya and this is highly preventable gyud na insidente ha. Sir, ang HPG ag LTO murag I believe ka murag kanulay nga nag suro-suro diri to maintain og ati pagbantay o pamangno sa mga lumalabay nga maghilig sila sa ilang pagbiyahe diri sa TCH. Yes, actually ang among presence diri no kay ang tabang mi to strengthen public awareness in relation to road safety. Salamat sir. Sir, ako na sad. Sige. Okay na. Okay mo no. Dili live na. Recorded ni mga igala. Oh. Okay mo na siya ng mga igala. So, si Cyril bilas ko. Sir, good morning. Gamay lang sir. Although murag informal lang pagkakuan kaya tuwag ko magsugod. But anong ato ning sir? Nahunon aning sa pagbuta og tool board diri mismo sa TCH. Okay sir, no, advocacy din ako no. Ako mismo rider ko og motor. 6 years ago na aksidente ko, nabanggaan ko ng ilang gitawag na kamote rider. Ni counterflow sa blind curve, nagsugat mi. Ako niagi na kong opera sa akong naong ug sa akong kamot. So nahimo na kong advokasya na ma-aware ang mga tao ba unsay mga usa ka importante ni ang driving skills na to o driving habit na to. Fortunately ako nabuhi ko. Unfortunately sa iyaha namatay siya. Hinaot unta ang ubang tao ba magmatgon na kung maglumba-lumba magay sila adto jud sa racetrack no. Dili diri sa public road kay makaangol man gud ta og laing tao. So ato pa ni panawagan sa ato mga riders nga mag kuan diri sir mag practice mag drag race nga kung mahimo dit ana o ato lagi sa kaning asa dapit ta mag practice ato pag drive. Akong ihawahag sa publiko now na especially katong mga adrenaline junkie mo itawag ana na adto ta sa racetrack maglumba no. Kay diri man gud sa public road dili man gud ni pareha sa racetrack na ang dalan kay uneven unya napay maglakaw-lakaw diya sa sidewalk, napay mga iro mukalit og labang unya lisod kaayo kung ikaw or imong parente mo'y maangol ba. So prevention dyan niya to Sir, ikaw may tagya sa Garnet Driving School so usa pay katong sa mga gusto nga mo patudlo o magpatulong drive o sa ubot na pamaagi sa kaning sa mga technique no nga kaning malikir sa disgrasya o sa pamaagi sa pagka-contact sa atog opisina. Well, national laws is in place no. Naa man jud tay speed limit no. Naa po'y mga saktong sign diha na slow down. Unfortunately, wala lang na gitagang importansya. So, mo ni donate ta og kuan accidental toll board kay mo na ilang giingon na numbers don't lie. Ang tao pakakita ana na oy tinuod jud na aksidente diri, no? Hopefully na maka-prevent jud na sa ila.
Nya mo sikap mato pa ka na sila plano nga ilagi coordinate ang duha ka punarya magbutag lungon dia kay kung kasi mamatay ihatag lungon dayon. Murag dako po tabang nga magapahimangno makita sa lungon kuha sila mag-ambis ako kinang kinabuhi. Yes, ako agree jud kay kuana sir no. Ang tao pagod kung makakita lang sign na slow down, accident prone area, wa joy mo believe ana. Pero kung butangan nimo ebidensya diha or historical marker na tinuod jud no na delikado kay ning area ha. Hopefully kana maminaw jud sila na, mutuod jud sila na. Salamat sir. Thank you sir. Okay, sumoto si Sir Cyril Velasco ang kanikon ang kaning usa sa baga ni Pasimulo no kani maong tool board diri mismo sa may Trans Central Highway. So nadali kompleto aga barangay staff of council sa barangay Gaas, lungsod sa Balamban sa Trans Central Highway pagpahigay na og kaning tool board papahimangno no sa kaning katawan nga importante kadabuhi og makita di ang ihap sa ganahanon sa kaning mga nadisgrasya diri mismo sa TCH mga igala mga kasuper. Stay by stay tuned sa dugang nato ng mga update no. May buntag ang iyong higala Benji Delisik mga kasuper.